Sa 63 nga ni avail sa plea bargain nga mipaubos sa outpatient drug rehab program sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nakagraduar na. Si Luan May Rondina sa report. 15 kaadlaw pa lang, human gipanganak ni Sarah, di tinuod nga pangan ang ilang kamagwangang anak dihang nasikop ang iyang live-in partner human maabti sa mga otoridad sulod sa usa ka drug den. Sukad ni adto, nag-inusara na lang nga gipatubo ni Sarah ang ilang anak babay nga karon 4 anyos na. Sakit pero badlungon man gid pud mamba. Mao nang nakaingon pud ko na okay ra at kanang naa siya didto kay nakuyawan man pud mi ato kay Duterte makuyawan mi ba kay aminado man jud ko na akong bana mo gamit man gid na siya drugs. Apa nahupay ang iyang mga kasakit kay nalakip ang iyang live-in partner sa 98 ka mga PDL nga mi-avail sa plea bargain ug napaubos sa outpatient drug rehab program sa Dakbayan. Busa atol sa ilang graduation rights, way kabutangan ang gibating kalipay sa mag-live-in partner. Daghang ko nakatunan nila ha. Bagay na sa mga sa pagbalibad sa mga tao nga mogalgal nimo sa nga diring bisyo. Dako pa salamat gid na nakagraduate na kay makakita nagtrabaho puhon, wala na problemahon. May tag dayon-dayon ang pag-usab niya sa iyang kinabuhi kay nantay bata. Matod ni Gary Lau, Executive Director sa City of Lapu-Lapu Office for Substance Abuse and Prevention kung CLOSUP, nga sa 98 ka mga PDL, 63 lang kanila ang nakakumpleto sa unom ka buwan nga programa. Despite sa pandemic nga ato ang atubang, ang programa sa CLOSUP wala gyud na putol. Through virtual and online session ang atong gipahigayon. And then from time to time, napatawag to nila individual sa ato ang office. Ug isip abag sa ilang subling pagsugod ug balik, gipabawnan sila og bugas ug nakigalayon ang CLOSUP sa PESO kon Public Employment Service Office aron sila mapangitaan og trabaho. Ato nang gi-turn over ang 33 kabuok nga biodata sa ato ang PESO manager basin di ay nga mahatagan sila og trabaho. Hinuon, bisan kun mamahimo na silang makabalik sa normal nga pagpuyo uban ng ilang pamilya, padayon gihapon silang i-monitor sa taga CSWD. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Besda.